Mabalita gikan sa kauluhan, 5 ka airport police nalambigit sa modus overpriced nga pritihan sa taxi sa NAIA, gitaktak na sa puwesto. Kasama mo sa balita si inyo commentant Raiden Zafra. YHP Tatak RMN Report. Itaktak na ang 5 ka airport police na iya human gingong lalambigit kini sa pagpangikil sa pritihan sa taxi sa maong tugpahanan. Gikumpirma kini ni Department of Transportation kon DOTR Secretary Vince Dizon subay sa pagpalawom pa sa ilang investigasyon bahin sa maong kontrobersya. Nito mao ang maong issue human gingong adunay usa ka taxi driver nga nipaybawo nga paumintuhan nilang pritihan sa taxi ngadto sa ilang mga pasahero. Nito gana maong taxi driver nga mohatag pa sila og 40% sa ilang kita matag adlaw ngadto sa mga airport police. Una nang nimando si Dizon sa Manila International Airport Authority kon MIA sa pagpalapad pa sa ilang investigasyon subay sa direktiba ni President Bongbong Marcos Jr. nga ang mga kawani sa gobyerno angay mo serbisyo sa katawan ug dili mabusar sa ilang katungdanan. Kasama mo sa balita, Raiden Zafra, Senior Communication Intern, DYHP. Tatak, RMN. Nationwide.